Hi guys, good morning sa tanan. Good morning naman taron kay alas 5 na untok ko. Ning mata ko ning bangon ko guys is alas 4 gid pud untok. Ning bangon naanad na akong mata mo bangon ug kuan guys oy kanang kadlawon. Bisan og walay work si banana, wala may work si banana ron guys kay kuan man kanang nanguli man to ang iyang duha ka auditor so wala siya work. Di ba ko? Makumatang saan man nga mo tumdo man jud og inaaning orasa na manguan kog lamisa. Narawak o, nawak o. Wak. Mangrapo kog lamisa guys kay nag-usik-usik na po si Rosel de Ario sa iyang pagkaon na ay nag-usik-usik. Ang kaon ng gud karon, bag-o lang na human. Kuha na to. Guys. Ato ni panghugasan ang baso. Hi Inday, mumata kumata po na sila. Kani. Nara ko'y guard. Iri bisag. Ako rin sa salas, banana natulog pa. Ako ang friend po natulog pa po. Unya pa na sila mumata kay ngit-ngit pa man. Ako rin kitaw-kitaw diri sa alarm guys. Rapot ag lamisa. Trapuhan ni. Unya tad-taod magkuan na po ni. Maghuling kay mo pasensyo diri si Inday Rosel. Unsa man day? Ha? Unsa man? Hindi maglungag na maglungag na napog ko guys. Apa may dagang bahaw pero maglungag ko kay mga dugi. Kaya naglungag man ko gabi na pod. Di nabahawan ng daghan. Pero okay ra kay kung mga dugi mangaon man ko nagbahaw sila. Naglungag na lang po ko balhin ito ng dari ang rice cooker. Ako nang po ano niya. Ang galamigas man eh. Ipuyan siya galamigas ay. Gabahan na lang po na. Itong alamigas ang gagmay ito. Mamaag, mangguro na. Nagtrapo itong lamisa guys. Limpyo na guys. Bakit Inday? Ito gasan na itong plato guys. Ay baso. Baso na mga ginagawa. Ito man nagikapihan ni banana gabiin. Nagapi sila gabiin. Wala na hugasan kay sayo man ko ng sulod ko kwarto guys alas 9 kap alas 9 maupay pag alas 9 sulod naman ko tumala na hugasan akong sanina guys kay kuan Merry Christmas unya humana ang Christmas mao may akong nahulbot isuot okay ra narabang ko sa balay okay magsuot-suot taan ni na man ang Christmas kabalo na kag Pinoy guys ini suot na sana man naman ang Pasko ana din na ano ganin agahapon ang adto mig merkado nag-ilis ko nag-ilis ko gapon wala na ko nag-isakit tawaan taan nito sa merkado laban ng mga tindira sa merkado mga kuan tayo makikita lang ano man sa datang sa Pasko mga sa mina ang Pasko ana dahil
against the light of the moon. Diba na kung trapo rin. Pag trapo-trapo ko sa mga kuan guys. Ano okay, abot na po. Wala ko na kung natrapuhan kagahapon guys. Kaya nabisi ko kagahapon dito sa likod ng nanay. Nabisi ko dito. Wala na ko katrapo. Naglumaag ko guys. Wala nahurot ang ato ang dilungag kagabi eh. So atong iiko ang dere oh. Para mainitan siya. Ano na siya putlan. Mga dogi. Mga araw siguro kung mga dulo ka baso. Anak ko yung agas guys. Very good na lagi ang agas karon guys. Maghalot taga-adlaw na ang agas. Very good na. Hindi na ito mag-iod. Pero niya, manglabag yan. Mas alina kaya para bili na naman. Sabna na itong rice cooker guys. Nagkuha sa kong bugas guys ha. Wait lang. Magpilis na ko guys. Ako ang gilong at upat ka baso gyapon ko. Dala na ni paniod ko kay buto mo na anay rice. Kay budget to sa kuryente guys. Mana kong kuryente.
guys, ikatulong kilis. Taman sa ikalima ninyo kilis guys, pero mawala kung kami isa bugas kay si banana in tayo. Kusog ba kay mukhaon og rice. Pero nag-maintain mo na siya malunggay. Nako siya malunggay diha oh. Ini na po mama og malunggay. Magkuan ko kuan niya guys kanang gabon. Magkuan ko gabon. Na nabukal ko gabon guys kay sakit akong kilid, makawala na sakit sa kilid ng gabon. Ini ka gabon guys. Atong tiyaw gabon ragid guys ba ang inyo. Kaya kung gabon nga gitang tanong diya o nga upaw. Ako gatanong nga wako kainom. Dahil may muan. Okay raman manguha guys kung guntinon lang ba. Nya kamuton pag yun. Duwi kay kong gabon. Ano magsugod karon niya maggabon ako. Guys, manatag ulit sa bawan na natin guys. Tanap na paswasan ang taklit sa rice cooker. Nagsaba na po, nagbana na po ang iro di sa taas guys. Maslingin ang mga iro di sa taas guys. Pag magbana na yung mga iro, rating lainak ay tingog. Bro, nakakita og pila ka buok multo ba? Pila ka buok ungo. Nagbana, nag-awon na si boss oh. But ano na siya guys, mag-awon. But kusog ra bakit tingog. But hilim ng kagwa. So guys, ang atong use oil gabi ito'y butang diri kay magamit ko man eh. Na dili pa man kay siya lubo guys. Sayang ilabay niya. Dili pa lubog. Buta na to sa kuan kay ug magulay ta, magpantag gulay pwede man gamiton. Kay oil man sa isda. Palito mo ko gabi kulingan guys. Ayun. Lawoy ko kagabi eh. Wala na ko naka-video guys. Napagani ni lawoy. Ako apa nang kuanan ang lawoy. Asa ka tumong steel wool no? Nawala man. Nara di ay mong steel wool guys. Anra na ako. Nahulog ra sa kilid.
Iharpo na to sa mga kuan guys. Kay para dili abog. Ano itong spray? A few moments later. Rapo na ko diri guys. Kay murag ning kuan na. Ning abog. Atong trapuhan. Ay si Papa Jesus. Kuan ko. Kuan gabon. Kaya nakita ko. Guys. Nakita ko. Yari ta guys, dili. Walay suga kay gigamit man gud to na extension gud. Guys. Oy. Ano ba man? Klaro na di. Hi Rochelle. Ay, inday. Bakit inday? Guys. Butog anso diri. Nang anso kay diri man gud mangihi si. Nakaihi ba ni si Sindiri ba? Kay nanimahong anso guys. Sakita gid ang hawak ko eh. Ano man eh? Ano inang gabon ina to. Dai. Kung tang pahiran ang bangko dai naman ka diha dai. Si Inday Beauty galit. Ay, guys, hindi ko makapahit sa bangko usa. Namba na itong buhok ko, nagkarambola na. Kuha na ito ang on. Action na siya o bukal. Alas 5:20 na, pero ngit-ngit pag yakong tayo ang langit. Ay bagyo guys. Kusog kayo ang hangin kagahapon, dayon ulan. Nag-uular ba dito ko sa inyo na ang panahon ko. Ang bahala na sa iyang work. Kaya itong ni Agi, naging semana, naglinog daw dito sa kuan, sa sago niya. Natunog na siya dito, kusog daw ang linog. Uy, ginawak layo ba itong sago?
Atong bana guys, sige na siya daingon guys nga. Gusto na siya mundang og trabaho kay kikapoy na daw siya siyang trabaho. Niya. Ako siyang ignan niya, ayaw sa gandang kay ang kanito ko ang pangita na ako, dili perminti usay dako, usay gamay. Dili magperminti bagay sa niya, dili na mo maigo. Bisag wala mi anak, dili maigo kay among mga dugi. Ginoo ko prebuyag kay mga on guys. Sa isa ka sa pamahaw, ang pamahaw guys isa ka kilo kapin mahurot yun na guys, makalungag pa kog utro. Sa isa ka alam makahurot mig 2 ka kilo tunga apil sa mga dugi. Ako siyang gignan nga ayaw sa pag-undang. Pagwantaha lang ko dili dito kay nahago imong trabaho diha. Pasago pa ni ako kay nato pa ko dito sa kuan. Sa store din naman ipanghatod pa nako ang mga kuan, mga product niya pagpaningil na pod perting kuan na mo nga mingana ko niya gwantaha lang sa ayaw sa pagkuan kay kuan kanin. Sayang pod ba dili man gud nahago yung trabaho di ana good kay aircon ra man gud na siya sa asa madto aircon sa opisina aircon sa kianan aircon nya igo pag drive ra gud siya dili hago mo tong ingkon niya na ayaw sa pag-undang kay ang ginagmay nga negosyo wider usahay kusog usahay hinay para karon na daghang ikog stock ko na mga stock na ko na tanan na pa didto nahurot na pagani diri apa diri na pagwapa nga kuan na daghang pa kay stock diri man nahurot akong stock muna nga tingnan ako siya ayaw sa ugundang napa dito paborik na ko daghan pa to wider isay kusog usay kuan hinay usay mabalik ra pud sa kuan sa kaning puhunan ano atong last year kusog atong last year karon murag ning hinay karon daw na di na kay ko magsigi og kuan sorry kay maghulat ra ko kanang mga message kapuyong ko sila ba na karon ang panahan karon ulan din init na daw kita sa sakit nagpusay akong diri mag-inom ko karon og kuan gabon ngit pa manggod igawas ngit pa kaayom lang diri lang usa ko asa to ang pitaka ang na kong pitaka data ara man di ay ako ang sanina guys we wish you a Merry Christmas nya wala na Christmas humana kay kuan naman guys kani February na di manang Merry Christmas ang gamit at antipara guys kay naman kay takaklaro guys auto guys na magkuha na pug niya og dahon sa kanang kang tinangkong og alugbati kay akong alugbati di ana nanguan naman dagko na akong alugbati ning salingsing na guys mautan na manguha ko dito og tinangkong unya na po dayon alugbati og bisag naapoy sa luyot dayon kanang kalamunggay ako na pong butangan ang kaning utan gilaw-oy na ko gabi sayang kayo lagi guys wala ko naka vlog kay nagdali-dali mo ko guys kay unsa na ba itong orasa wala pa mi pa ni hapon
Kaya bitaw ang banana, di na ako nga ibagay niyo. Ara guys, butangan na lang nako ni dahon guys, unya. Ara nga. Apo may utan, so ako ni butangag dahon, unya na lang. Para lami na. Pajamayon lang na akong dahon Bali na ko ng kuan sa kuan kasi ani ni George unya para ugasan ako ng kaldero. Arin. Naghagok si Inday guys, bisag wa natulog na unsa day kaday. Sa nato ning kaldero guys, para dili maghuot ato ang kuan, tanggira. Manatag hugas guys. Dayon. Mupungko na po tagbalik. Ang adlaw pa ning gawas nga. Alas 5:30 naman. Pero ti pagyapang ngita guys. Action ga gawas guys. Guys. Nakit pa. Tiri daw. Si banana gibutangan niya og suga ang kilid. Ibalin di pa atubang niya dito kay para kuan. Para hayag ang agianan sa kilid kay luoy kay silang nanay pag moagi dito ngit-ngit kayo niya nara ba daw bitin diyan ang dapita. Butangan niya og kuan guys. Kaning suga. Para among silingan moagi safety. Nanay tawon. Ay wak-wak. Why? Wak-wak, why? Why you staring me like that, wak-wak? Akong wak-wak guys sa taas. So guys, Inawak. Good morning everyone. Ignawak. Igna. Good morning everyone. Na si wak-wak ko. Wala pa ning uli si kuan. Si Mickey, si Pering, wa pa ka uli. Nakita daw sa kong bana dito kagahapon. Pagpadulong niya work, niya dito sa pikas kali, dito sa ibabaw. Itong kuanan ako sa bana dito biyabas niya. Ning anak ko nga nung wala man mo gikuan siya nga padulong man ko sa work niya. Nagdali man ko to siya kay mahapit na mali. Mo to wala niya nakuha si kuan. Kita kong diri ay. Na, sa edad na ni. Nakit ng mga kuan.
ang mga kilid. Magpabukal jugo niya og kaning kuan. Gabon dayon mo ako ang imnon hinubig na ko guys ba. Mainom ko buntag sa okay sa antenin odto og kaning gabi guys hinubig na ko. Dagan ko gabon dia lahi mo mga manguan, manguha, lahi mo mang harvest. Ako gatanom ako wa kainom. Anong magsugod karon magabon ako mo ba na mong gi-maintain sa una to dito mig-ipil guys nga wala gyud mi gipamati sa among kalawasan pati akong bana na ulian sa gabon. Okay. Dito sa ipil man gud guys walay ka ng tubig nga kanang ingon ana o kanang pawa dito wala. Ang naa dito kaning mineral water niya ang mineral water nila dito guys kay wala may limpyo dito nga tubig. So daghan kay asin pila ka balde ibutang niya. Manakit ang kilid sa kong bana. Mauto nga tagabuntag magkuha og kaning gabon kay daghan man pud og gabon dito sa ko ang igagaw dito sa magipuy-an daghan magabon dito nga gitanom guys ito ko manguha may mong imnon mabuntag wa sulod among tiyan dayon maggabi dayon tulog alami kay mong pamati wala gyud mo gipamati mga sakit sa kilid ako gipamati sakit man kong kilid diri kana magud usay guys mangihi ko niya pugngan ba kay usay kapuyan kung mutindog labaw nagkadlawon lambi kay itong tulog. Pugngan na ako para ganina kaihion na kay kapila na ako himo. Kaihion kay ko kung gipugngan. Mao to na sakit ang kilid. Diri sa tunga man sa tunga ang sakit. Ang tunga diri panuhot siguro na. Panuhot na. Tugayap mo hayag alas 5 naman alas 5:35 na. Dapat hayag naman kana namugi bagyo tung walay bagyo guys inaning urasa guys mugawas na ko ana dito sa gawas kay maghipos ako sa mga popos sa mga dugi din magkuan ako tikot magkitaw-kitaw magpuko dito sa gawas na ay si Rosel dito Rochelle nara ay musaka siya sa lamesa guys dali na dali Dari si Inday to Hi Inday. Si Rosel. Naghagok mo kaday. Gahagok kaday. Naghagok si Inday guys. Nahagok man na akong Inday. Ni mo unggoy si Inday na ko Ni mo unggoy day. Agoy naghagok. Hagok mo na day. Hagok mo. Agoy naghagok ko day. Naghagok din siya. Naghagok. Nanghayag na ang langit guys. Diri daan ni dapit kay kuan pangitngit ang dito hayag na Aksyon naghayag. Hapit na si Boots. Boots, morning Boots. Guys, hayag na aksyon na pag kunti tagul, mo kag ni ayo man kahigabti. Agoy gipulihan ko ni Rosel guys. Sa kong lingkuranan. Di ani ka Rosel okay para mukaon ka gay nga pagkaon din. Pagka magmumuho na dayon pud ha, magmumuho. Dagul. Magmumuho na pud ha. Magmumuho na pud. Guys, hapit na maluto tong kanon ganina ra man na. Dayon naman unya dito magpabukal ko og gabon. Dayon nakuha din ko og mga daon mga utan. Ay, Diyos ko Lord. Nauto. Gani si Boots wala na kay gabanha. Kanang makadungog na siya nga mugawas ko makitaw-kitaw ko diri sa sulod. Banha na kay na siya guys. Muna na siya giihaw. Makadisturbo silingan kay dako kayo og tingog. So mana. Miki?
Oh, si Rosel, mangguro to. Dili na mo gawas ha. Kayo man na mo kagawas ha. Hi. Uy, mata na si Banana. Ha? Wala pa, oy. Ngit-ngit pa gani kayo, oh. Oh, alas 6:35. Tura, oh. Alas 6:35, alas 5:35. Ang nawong. Lili siya na ko, lili ko siya, tanaw po siya nimo. Hindi, hindi. Tanaw daw ga, bisag naipupo niya diya ga, kaninda nagikan. Tabni kay para di manimaho. Wala. Nag-unsar din na siya diya, nag-inang og water. Ang akong dagol ng langi na pod. Ni ara. Ano siya mandong? Agay, agay, agay. Agay, nawa na ng pandidi mami eh. Ano mandong? Agay, agay, agay. Ganyan na. Ano siya man yung bataan niyo eh? Ano ka? Ha? Naunta ka? Maglangi ang dodong. Tuwa mong Rosel o. Mag-inom siya na siya sa tubig. Ano siya man? Ha? Ito si Rosel. Ito sa puntahan sa CR. Gigyan na siya sa CR. Baka nangihi na diha. Nangihi. Wala man day pupo niya. So, nangihi na diha. Kaya may mga trapo niya makita. Oh. Ganina, nakita niya si Wakwak nangihi sa CR mo itong sunlog siya. Sunlog lang guna. Ay, Mickey! Dali day oh. Mickey oh. Diri ka on diri. So, si Mickey. Amang kagikan. Mo ko may pag-uli ni mo. Mickey. Naro oh. Mo ko pag-uli. Kaon. Mapay pag uli ni Mickey, hakan na siya ng disco. Buntagan man. Uli na siya dire la. Asa kat si Piring may no, bisag di na to kadumdum uli dire. Nakita man kanim dito kuan. Sakit lagi akong kilid dire ay. Ambot pag anak na ko ganina bapo na ko agay. Sakita lagi muro bitag tiguwang na kaayo. Manguha ko gabon unya mag-inom ko. Para sa una ba nga mato ang latan dira sa kuan oh. Di ra na kulatan sa kuan heater. Naman to pitsil da ari nga katong aluminum mo to butangan ako. Guys. So guys, diri ratataman guys. Salamat kayo sa inyong pag-subscribe sa ako ang YouTube channel, sa inyong pag-follow, share o paglantas sa akong mga vlog. Thank you so much guys. Ug ang pingtang tanan, I love you all. God bless everyone. Bye. Good morning.